Ang ako mga pangutana, mao kini mo sunod. Unang pangutana. Sa nag-edad pa kong 13 anyos, na-diagnose ko sa sakit ko nung nga gitawag kong psychosis. Unsa man ning sakita? May kalabutan man ni sa pagsalikway sa kumang ginikanan nako tungod kay unwanted child ko. Ug pila ka tuig kong gipreso sa kwarto. Ikaduhang pangutana. Kung may mga dagkong panghitabo sa maadtong nakapatay nga akong papa ug sa pagkamatay sa akong asawa, murag mabuang man ko. Unsaon man nga malikayan nila ako. Ikatulong pangutana. Gusto kong maulian kami usabay ako kaanak ug wa nay asawa. I'm tired of getting crazy. Unsa na akong buhaton aron nga dili na ko mubati og sama ini. Ikaupat og katapusang pangutana. Hangtod karon, mubati pagyapon ko og kasilag sa akong mama ug papa. Nga mao'y akong gibasol nganong naingon ko ini. Basin mao sa ning dili ko maayo kay may pagdumot pa ko nila. Unsaon man nga mapasaylo ko sila. Palihog, tabahing tambagi ko. Kini, ang akong suliran, JR. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Anina sa bako si Dr. Rene Obra, makingkuban kaninyo karong adlaw. Tungod lagi kay medical doctor ko, psychiatrist, drug addiction specialist. Ako motambag sa mga problemang punto medical, emotional, behavioral, psychological o mga drug related nga mga problema. Mga legal mga problema ato ni batahan ang motambag nga ana. JR taga North Cotabato, punto medical ang problema ni JR. Unang pangutana ni JR. Nag-edad ko og 13 anyos nga na-diagnose ko sakit kuno gitawag og psychosis. Unsa man ning sakita? May kalabutan ba ni sa pagsalikway sa akong mga ginikanan nako tungod kay unwanted child ko og pila katuig kong gipreso og kwarto. Aluya gud nimo JR no. So, sa akong balikon, katungwa, maswito, ako Dr. Rene Obra, usa ko ka psychiatrist. Mo na akong trabaho. When you say psychosis, mo rin siya yung end of the line sa mga psychological problems, mga schizophrenic, no? Ano sila makita na to, nga wa na gid in town sa ilang mayong kaugalingon. Pero naatay mga tambal karon ani, no? I believe nga nakasuwat ni JR na to. So naulian ni JR. So may mga signs and symptoms ng usa ka tawo psychosis, no? Naani siya iyang kaugalingong kalibutan, no? Mag-hallucinate ni siya. When I say hallucination, this has something to do with the five senses na to. Hearing, touch, seeing, pagtun, o pagsimot. So maapektuhan na mo na hallucination, na delusional, na magidudahon, nga mo deteriorate ang iyang personal hygiene, di na maligo, di na magpatupi, di na mag-ahit. O niya siya kanang disorganized speech, disorganized behavior. Kaya ang duration niya, puto ba sa kumenduman no less than 6 months. Mao na yung mga tao kasagaran nga bag-o lang gani may nag-meeting sa Cebu City Hall, Cebu City Anti-Medicancy Board ug Task Force, no? Panguluhan ni Doktora Esther Concha ug ni Doktora Lucille Arnoco Mercado kay we have to do something about this mga bigran psychotic na to dinhi sa Sugbo, no? Malikbet man ako istorya, hapit na ramang Christmas season na, hapit ng sinulog, mao ning mga psychosis, mao ni ang buta sa bot na ni JR, no? Mga kuan ni sila, insane, dili ni siya pareha og depression, anxiety, murag gabi-gabi na ni siya. Pero naulian magatingali, no? Bisalikway kasi mong mga magulang, unya gipriso ka pila ka buwan sa kwarto, traumatic kayo to, no? So mao ni mga factor. Unsa may mga hinungdan nganong masakit mag-psychosis ang usa ka tawo? Biopsychosocial. Kung magikon sa makausap pa, the biological explanation, this has something to do with the level of the neurotransmitters atong utok na kining gitawag og dopamine, serotonin. Ma-altered na ang level niani, mo nang mo misbehave ka, di na maayo ang functioning sa atong brain. Psychological, mga problema sa kinabuhi ug social atong environment, no? Ingon nimo gipriso ka, di ba lami nang itawag nato sensory deprivation. Bisag kinsa nga prisohon og pila ka adlaw ay gawas-gawas, way kita ning init sa adlaw, maturiring ka oy. Gitawag nato sensory deprivation, Hindi ka kaibang ko sila, itong pizza ron. Ito naman pura sa hata ka ron. Muna ako istorya sa una ni mong pangutana, JR, no? Ikaduhang pangutana, kung may mga dag kong
panghitabo sama adtong nakapatay ang akong papa o sa pagkamatay sa akong asawa, murag mabuang man ko unsa man an mo likaya ni nako. So na di bangit na makalikay ani mga panghitabo, no? Di sa mga incidents, events nga dili to kong gustuhan, mahitabo gini sa atong palibot, whether we like mo lagi na, whether we like it or not, di na to kong gustuhan. So ang atong mahitabo, ang atong mahimo is na mahibalot ta mo adjust, na kining nga nakapatay ang imong mama, imong papa, ang imong asawa, manapoy mauton sa bato namatay ba imong asawa pod, no? Traumatic kay ni. So naay mga among gitun-an nga mga form of anxiety nga lawom-lawom na gyud, ha? Ako lang malakbitan pag istorya kining tawag na tong PTSD, ha? Daghang ko mga pasyente ingon ani, labi na kanang mga military, ha? Nang mawalagi na mga istorya nga pinusilay, patay diri, patay dito. Naay mga masakit og PTSD. Pasabot na ng PTSD is post-traumatic stress disorder. Unsa may bot ipasabot niya ni? Ang bot pasabot aning PTSD kay sa ako nang giingon sa unan to pagsibi, ang anxiety is normal occurrence sa atong kinabuhi. Mahimo lang siya disorder kung atong anxiety makapekto na sa atong activities of daily living. Unsa man PTSD, post-traumatic stress disorder, ang stressor ni ani or ang hinungdan nganong na anxiety ka is considered to be beyond normal human experience. Meaning dili gyud kasagaran, hadlukan yun, like near death, gitorture ka, kuan ka sa panahon sa mga katalagman, no? Survive ka sa nalunod na barko pananglitan, survive ka sa landslide, manyanana nga mga panghitabo, man-made or natural catastrophe survivors mo develop og tining sobra kahadlok gitawag na tong PTSD. Ikatulong pangutana, gusto kong maulian kay may usa baya ko ka anak o wala nay asawa. And I'm tired of getting crazy. Unsa may akong buhaton aron nga dili na kong mubati og saman ini. Well, naay dako mo kayong kwan diya sa na kinatay mga tambal yan atay mga major o minor tranquilizers, mga anxiolytics o mga neuroleptic medications na mga among ikahatag sa pasyente nga naaning problema dili na ni para sa una ba nga moingon ta nga oy gihampak kung siya sa daotang hangin, nabuyagan, gibarang o giunsa naman lang diya di na siya may explanation karon kay scientific na guta, hapit na guta makaabot og Mars, no? Baligya ni tong mga kamtangan sa mga ambisyon nga moadtog Mars kay para na siya ka-budget sa iyang project nga magbutang ko na siya 1 million people ngadto sa Mars puhon advance na kayo ta. So, ang rason nga nung naay nga naning problema is because of tining imbalance sa atong neurotransmitter sa atong utok. So, available ang mga medications diya sa atong mga department, mga butika, mga drugstores, o kinanglan ni sa grisita, preferably sa usa ka psychiatrist, no? Ako balikon, psychiatrist ko, muna akong trabaho din sa Sugbo. Murisita ani mga psychotropic medication. Mga lang kong mga pipila, kani mga olanzapine, chlorpromazine, haloperidol, risperidone, mao ni mga tambala ang itambal yan og ang tambal aning problemahang psychosis o mga mental problem doesn't always means cure. Akong balikon, ang karohon na like the tambal sa HIV, like tambal sa cancer, it doesn't mean makaayo, but it can bring up the functionality of the person that he will not be much of a burden to the other members of the family or to the community. Ma-functional siya. Nga dili siya diha maglaro-laro nga way tumong, tawag mga taong grasa. At least makahimo siya mga elemental health habits, masugo-sugo nimo, dili violente, dili problema sa atong barangay. So, mauna ako ika-istorya. Ikaw pa ito katapos ang pangutana. Hangtod karon, mubati paghapon ko og kasilag sa akong mama o papa. Mauligi kay gi-abandon man ka kung unwanted child ka. Nga maoy akong gihasol nganong naingon ani ko. Basin sa dili na maayo kay pagdumot pa man ang gihapon ang nasa akong utok. Unsa man nako pag pasaylo nila. Well, we cannot do anything na nahitabo na. You just consider that as a life experience, no? JR, no? So, kasagaran sa mga problematic nga mga bata, no?
ikaw, 40 na may mga edad, JR, no? Kasagaran sa mga problematic ng mga tao, product sa broken family. Sa akong experience, sa akong pagpanambal, isip po sa medical doctor o sa psychiatrist, kasagaran, broken family, kay wa malagi close parental guidance. So, wa naman ay mahimo anang abandon ka sa imong parents, kaya wanted man ka, pero daghan na sa kayong parehan nimo nga successful sa sa ilang kinabuhi. So challenge ni nimo pakita nila nga imong papa ug mama nga malampuson kaning kalibutan bisag ila kang giabandon Ayaw na lang pagdumot-dumot kay mahimo ana. So paano lang kanang you have to let go kalimti na lang to. I-charge na lang to as one of your life experiences nga medyo traumatic, dili sad sayon po no, pero it will take time to kalimot niya no. Okay, so hinaot nga nakasabot ka, dool diha og psychiatrist diha sa aso ninyo North Cotabato area na ay mga practicing psychiatrist diha no. I don't have an idea how far is Cotabato to Davao no. Sa Davao, I know na idako kay nilang mental hospital, no? Sa Southern Mindanao o Southern Philippines Medical Center. Pero sa South Cotabato, actually, wapag yung ko ka nag-South Cotabato, nakanan ako og Kidapawan. Mao na ba na? Basta nakanan ako og Kidapawan. Okay? So, hinaot nga, doon na sa kami naputlo, nga pagtulunan ko ng adlaw, labi na ikaw, JR, sa North Cotabato. Once again, ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much.